awayan kay hadlok siya magpa-check up sa doktor. Sige na, ipa-check up na nato na. Ay, sus. Nanapog ka na. Ma-okay lagi ko. Kuhan lang ko, Dre. Kalma lang ko. Giing na nalagi ta kalab. Magpakuan na ka ba? Magpa-check up ka. Niagib yung simana, nag-ingon na baya ang laboratory, nag-ingon sa imo nga kailangan ka magpa-check up. Kay taas ka perminti o BP. Tapag human og tambal, di na ba gaganahan dayon nga magpa-hospital? Agabalaga, tungon lang ni sa akong kakapoy. Munang ingan ni dayon. Bantay lang gid bitaw. Ay, nagkabalaka sa ko. Abas ko pamangko, tanawa. Musipa pa. Musipa pa. Agay. Tanawa. Agay, sakit akong likod. Gipalitan ta ka atong Shane herbal capsule. Pero di siya kamutuman. Di kumutuan ng mga herbal. Di lay ko anang manambal kay kanang mga tambal makasamot naman na sa atong sakit. Ay, kasamok ba yung kay mo? Bahala yung ka diya ba? Bahala ka diya. Ay, sasaka bala ka. Okay palagi ko. Kalali ka lang pahuway lang ni. Kailangan lang yun ni og saktong pahuway. Nara na siya. So, ayon nagkabala ka. Ha? Ayaw ka bala kasi mong mata. Sige ka. Sexy para ba ni mong asawa? Sa bagay, kung mamatay sagka, insured naman sagka. So, okay ra po ko. Mausag ka lagi. Wala ka na, hindi ka makuhan ko dre, mamatay di ko. Naambot ni mo. Kapilan ako nag-ingon sa imo nga magpa-check up. Ingon ako nga, kalma-kalma na. Magsige ka lang, hinambog nga, okay ka, healthy ka. Bantay ka lang yun ang imong lipong-lipong, magsige ka reklamo. It's another requested song. Tama naman. Isultihan na ako imong mapa. Tanawa na Tama naman. Kabilan ako nag-ingot sa iya. Lagi nga magpa-check up. Tanawa na. Sana naman. Tingnan na ako na nila! Dili lagi ma-check lang na sa salita mo! Salita mo! Salita mo! Chusip! Nababa po niya mga barkada. Giingnan lang ko nga di magpalabi lagi ta karon. Asa man sila karon? Masoy set! Tama na ma. Siguro, diabot lagi ng panahon mga, may makapugong sa kamatayon, ma. Saan tamang yun? Malipayon man siya na mag-uban niya mga barkada. Malipayon man siya na mag-basketball. O, malipayon man siya. Alang mapugna na to na, lagi pero nag-ingon ako siya nga di magpalabi. Ingon ako siya magbantay kay taas siyang pipimente. Di nga lagi nga mag-sane. Digin mo to. May nalang makataba siya. Daddy? What? Ay, sa'yo na di mga barkada niya. May narang maapil na silang lubong. Asa naman sila karon? Asa na sila karon? Kahit ka kanon. Kahit na naman ginawa na ko ni makaya. Hindi ko ginawa. Hindi ko ginawa. Ma. Hindi ko ginawa. Hindi ko ginawa.
Di ko kaginawa. Ma! Ano mo ko gabiya? Sige na. Sige, panguli na mo sa inyong bahay. Ma. Okay ra ka, ma? Lisod sad ma-okay ko. Nga mo pa'y paglubong si mong papa. Di sa kumawa, ma. Dali lang sa kumagpuyos balay. Ayaw na. Basig pangitahong kasi mga asawa. Okay lagi, ma. Makamubon lagi gapong ka, ma. Di na ko kaya mag-move on. Di na ko kaya nga malimtan ng imong papa. Sakit kayo. Naanad ko nga perminti ubar sa imong papa. Ka-remember ko sa una. Bago na imong papa sa mong opisina. Digyo ko managada na niya kay hambogiro kayo. Puno kay alahas ang liog. Puno kay alahas ang mga kamot. Ang bugiro kayo, tatingala ko ang gold, kalugayan, ni puti, ni taya, piki, mali. Pero nagpasikat na dito siya nako. Tapin mirong pangpanguyab si mong papa, wag na ko na siya kisugot. Kay kagiron kayo. Gusto pag magipag-holding hands na yung mga kuriko. Manandiga ko mapansin na yung mong papa. Pero sa kadugayan, nailan na ako yung papa nga buutan mo di. Maunang kadugayan, na-develop ko sa imong papa. O paspas kay mga panghitabo ni mata na lang ko nga wala na sinina. Pero mo lang eh. Kalau siya, wala lang na ako eh. Anak. Dili na ako kaya. Di na ko kaya. Wala na ang imong papa. Yung reunion ma sa kuan ma, yung alumni homecoming ma, murag nabisi na po lagi kay ka ma. Ay dili man kay na-timingan lang yun nga. Nag-ila balik, na lingaw ba kayo? Mo ginay reason ma, mo ginay rason ma. Burang nara ba ko'y nakita ma si mong post man ay nag-comment dito ma. O say nag-comment? Nga nakita daw mo sa imong ex dito. Ay, si... Noon sa kanya ma, gikilig ka man dia. Ay dili, walang sa ko nagdahom nga magkita pa mi. Kaya abi na kong nagminyo na siya. Kaya niadto naman siya sa, nag-abroad naman siya. Pero nakurat sad bayak ko. Nga, wala pa man day siya na minyo, anak. Oy. Unsay pasabot ni mo, anak, ma? Dili. Wala lang. Katong gabion na amo lang giremenis ang among high school lablay. Pero dito ra kutob, anak, ayaw ka balaka. Pag sure ba niya ma ha? Basing ba makurot na lang mi nga nanami bagong papa. Jesus!
Nausaban mo taon, ay mo pagunaw na anak, walay makapuli sa inyong papa. Si papa ragyon ninyo ang nakaangkon sa akong kasing-kasing. Robert, abi ko uban na to mga kaubang batchmate na mga on. Asa man sila, anong ako para malaki diri? Actually, gituyogin ako ni nga. Ako ra gyud. So na makakasako, sa pasabot nimo nga kita ra duha? Mura ga ingana gyud. Robert, mulakaw na ko. Basi na makakita sa ako. Abi pa lang nga, nag-date-date na ko. Wala pa ba nagtuig nga namatay ang akong bana. Basi ko sila sulti sa uban. Tapos, basi na rin mga kaila sa akong anak. Nalisod kayo. Hantod ba karon? Ingana gyapon ang imong pangunahon na. Inalanggod nga, we're just catching up. Nagang ta istoryahan. Na naman tas saktong edad. Kung imo hunaon, single naman ka. Ako po diri legit. Single gyapon. Single and ready to mingle. Sigurado yung ka ni Robert, ha? Hadlok biya yung ko ani kay basigon niya kung sa'y masulti sa ubang tao. Ayaw na si pagunaw na. Ang ako lang diri nga. Nalipay ko nga. Nakita na po nako ang imong kaanyag. Ayaw ko pag-anak, Robert. Robert, nanatas ako, ang atong mga edad magdoon na tag 50, ayun na pagsulting mga ing-anak. Kaya nga no, sa tinod-anay lang, wala ka na usab. Kung unsa to kagwapa nga, nailata ka atong high school. Maurag hapon ang akong panlantaw ni mo. O gani, medyo tungod kay nakita na ko imong mga legs, walay kausaban, hantod karon hamis lang gihapon. Uy, asa man ka, Robert? Na, uy, may pawa na lang di ko nag-miniskirt. Angayan man kayo ka. You know what, Alicia, you never change. O sabihin, you never change, ay? Wala ka nagbago. Murag yapon ni mo itsura, gwapa lang yapon ka. Pag-ilom, ay, tigo lang na. Nangunot na gali ang panit. Pero sa tinod-anay lang, sama ni mo, wala gihapon ka kausaban. In fairness mo, wala mo dako imong tiyan. Maura gihapon nga, Robert, na akong nailhan. Makatawa lang yung ko perminti makainomdom sa atong mga kagahapon. Katong magkating classes lang yung taron. Mananaw tag sini. Di ata sa may gutik. Tapos paguman, patawag din tas principal. Buang yung kayo, tano. Nainumduman pag-iday mo ang tanan ba? Nainumduman pag-iday mo. Tala na kinumdum na ko ato nga, suko kayo akong papa. Nga nung nagkating classes ko. Tana makakbiag yung ko nga, ingon ko nga, wala ko'y kauban, pero kita giday ito doha. Oh. Ginako to malimti kay mobya to itong pag-celebrate sa atong mansari. Di ay? Mo day ito no? Mo giti ay. Og kung wala ka na, pasi nakalimot ka, mo sa tong unang higayon nga akong nabisbisa ng imong mga bulak.
Robert. Ayun ko na iparimain sa kong Robert. Robert. Tama na, inumduman ako na. Sama ka nga. Sama ka nga, Robert. Dako ginakog kalipay nga nahitabo ni ron ba nga nagkita ta. Siguro mo na ni ang tubag sa dugay ran akong sa akong pag-ampo sa Ginoo. Pag-ampo. Kabalo ka dagan ko'y karelasyon pero ambot ba nga nung di ginako sila mahatagan lang sa akong commitment. Wala gyud ko nagpakasal nila. Pero ikaw ang lahir yun. Dili ba ka ni gituyos Ginoo nga nagkita ta otro? Ug sadyang sa atong pagkita na timingan dayon na pariha ta single. Are you sure? Hatod pa ka, anong di magyug ka gusto nga yatod na ka dito sa tugkaron sa inyong balay? Ayaw na lagi. Daghang kay mga chismosa nga mga silingan. Napay akong anak. Basi makulat siya nga nanay makatudhatod sa ako. Nga naman eh. I'm willing nga matubag sa imong anak kay wala man po ko'y daot ang intensyon. Kanya kong pagbati sa imo at tinud-anay man yun eh. Pahilom ragod, Robert P. Muragaylasan ko makapaminaw sa atong idon maging anak. Ayaw pag... So, okay. Pero kabalo ka sa tinud-anay lang, Robert. Dugin ako wala kabati ani nga kilig ba. Kana bitang every time nga sultihan ko nimo, di na ko mapungan makaihi niyo ko. Munang baho lagi kong anso. Dili man ingon nga akong gisulti nga para kilig lang. Tinuod man po. Tinuod yun. Dugiran ako ni giampo. And tinuod ang akong feelings. I love you. I love you. Ano man yung mga tao diri nga mulabay sa radyo trompeta magsige magngisi. Naod sa day mo. Basta gaulat lang ko sa imo kung kanus ako nimo dawat ang pagbalik. Robert, I don't know, ha? Tinuod, happy akong paminaw. Nga nag-ilata, nagkita ta balik. Pero I don't know, wala pa nagtuig ang pagkamatay sa kumpana. Di sa ko kabalo kung madawat ba sa akong mga anak nga masulod daing ko og relasyon. Di, ambot baro, ay, Robert, yes, Robert. Ayaw ka bala kawa ko nagdali. Akong hulatan kung kanus aka ready. Salamat kayo, Robert. So maghulat ko ang todo niyang buntag. Robert! Joke lang. Sige na. So sure yung ka, dirag yung ka. Dirira lagi ko ihatod. Thank you kayo. Basta remember nga, I love you so much. And I love you forever. Feeling na ako, ikaw ginang akong forever. Sige na, Robert. Tama na, nakaihi na sag ko. Baho na kay kong... So na magdala kong arinula. Tama na, Robert. Sige na, you can go. Salamat kayo. Sige na, adto na. Abing, mo text ko ni mo ha? Sige na. Bye, Robert. Uy, kaskasiro man ni si Robert. Robert! Kakasasiro ba? Ma! Ay!
Na, manday ka na. Murag nakabantay nagyuguma nga murag nagsagunso na ng matagabi na nagamuuli ma. Ay, pasensya na kay medyo nalingaw mi sa among mga panag-uban sa akong mga batchmate. Kabalo na ka. Wala biligaw ang imong mami. So, mo nang naglingaw-lingaw lang sa ako. Lingaw-lingaw yun ma? Barkada yun ma o nalay usa ka tao ma? Tibuok na ko batch ang akong kauban. Usahay among mga officers. Kay syempre, amo na pong isgutat ang sunod na po na reunion. Grabe mo rin. Na-active lang kakalitan ng reunion ma sa mga alumni. So, di magi ka magpakabana. Karoon mo rin active ba kayo gani mo? Pasik to ko na sa imong ex ni mo ma. Hay, wala lagi. Nakita, nagstorya, past is past. Wala namin nagstorya ng unsa pa. Ayun na lagi mo kagool. Bantay lang yun ma ha. Kaya mga kita, bagi ko mga tanan na lang post ni mo. Sige, heart na siya. Tapos wagi din na siya naminyo. Ginamay day pa kaniya. Adi ay? Ginamay day ko niya? Oo. O siya din ang may day. Ginamay day ka ba? Kanang basta sa Facebook na stories, may day ana. Ma, burag lahi nagigaling ni ma. Burag lahi ragi ni mong ngisi. Ay, sagdiin na lang good ko, good. Ma, basing nakalimot ka ba? Lagi, wala ko nakalimot. Ang inyong papa na ana siya kung kasing-kasing. Mao lagi ma, basin nalimtanin mo na. Basin baya mga nakurat na lang min ang nakipagbalik ka na anak niya. Promise anak, dili yun ako na buhaton. Dili yun ako na siya akong tumanon. Dili nagyud ko makipagbalik niya. Ang ako inamigo lang yun ni. Dili yun ko musupak. Og kung ako man nang buhaton, manangit ko sa inyo ha. Pero imposible kay na. Dili yun ako na buhaton. Dili yun. Nang karon pa ko nakabalik og motel. Sigurado kita ni Robert. Kinisaan na bagi ko sa kong mga anak nga dili. Nga dili. Gid ko mosulod sa relasyon. Nga dili. Nagig ko makipagbalik ni mo. Pero, ambot ba nga nung nama ko? Ayaw na. Makasabor lagi gihapon ng imong mga anak. Kaya nga nusultihan ta ka. Wa di ka malipay. Sulti ko tinod. Wa ba ka nalipay niya atong panaguban? Nalipay! Sa tinod anay lang, nalipay! Bayagyan. Pero di manggugo kasabot kay libog ko ba kay basig on sa isulti sa bantao. Ang akong mga anak, basig malain sa ako. Hadlok ko nga, basig! Basig nagdamgo-damgohon ko sa akong bana. Ambot ani Robert, wala ko kasabot. Pero sa tinud-anay lang, kung mag-uban pa, imo ko perminti pakataon. Basta mag-uban, lahi rag yun. Lahi ang akong gibati. O kung ana man di ay. Uy, unsa na imong bitbit? Martilyo? Ngano nagdala kag martilyo? Kabalo ko nga. Bisag dili ko ni musultian. Kabalog yun ko nga. Dugay ra ng hiwi imong gater. Sa? Giunsa ni mo pagkabalo? Sa imo palang nilakwan kabalo na ko daan.
Kabalo na ko daan nga hiwi. Mo lagi andam na ako. Martilyo na ko. Kanyang martilyo ha nga. Kaya nga daw. Wala ka gimingawan eh. Agay! Medyo nausab na ang iyang ditsura. Medyo nangunot na siya. Apon, nganong nigahi man ha? Huwag ka kabalo sa sekreto. Biramax. Biramax Capsule. Sa diyang pagtuman ako sa Biramax Capsule. Tapos sumpay maging mag-Biramax Coffee Automatic. Mabarag. Ala. Agay. Matulid yun niya akong gutter ka rin. Basta anda man. Kay kailangan na nato duk-dukan. Kailangan na nato bira. Kasamok. Asala. Sir, kanang mangutan na lang ko, sir, kanang usa mo, sir, kanang 3 hours mo, sir, or mag-overnight mo, sir. Mga 3 hours lang, eh. Sige, sir, sige, sir. Thank you, sir. Thank you. Amang ka. Nahadlok ko. Nitago ko abin ako kinsa. Ang rumboy lang. Ang rumboy mga kay nautan na lang kung short time na ba ta o mag-overnight. Nakulbaan ko. Alay na dire kay read din na kayo niya akong martilyo. Ato na ning tiltilo nire. Samo ko ning rumboy na niya. No! O sama! Sir! Naradang menu, sir. Basi gusto mo mag-order, sir. Kapuyan mo, sir. Nami lumi, sir. Para pampabalik, sir. Sa katong namalhan, sir mo. Basa balik, sir. Okay. Salamat. Naasan na ita. Nay menu. Sir mong gusto, lumi mo o bami? Kalit na lang lumi. Sige lang. Naganda ba kayo sa gabala? Sugdan na nato rin. Ato na ning tiltilon. Kahiwi na kayo mo gutter. Sa mukha na. Balik mga yun. Kutukutohon na ka na. Sir, pasensya kay sir. Naradang remote control, sir. I-remind lang tamo, sir, nga kanang ang chinila, sir, balag, bati ka naman chinila, sir, dili lang para, sir, palihog lang, sir, ayaw lang yun ang ibit-bita, sir. Kaya kami mga mga rumboy, may pabayron, sir, kung mawala ang mga kuhan, sir, paliluag yun, sir. Maara, sir, salamat, sir. Ay, lang, sir, otro kutok-kutok, na. Pasaylo, sir. Uy, natsa ka. Mura niinit man imong ulo. Kapoy kayo. Nagkang kayo reminders. Basi daw mangawat ko sa chinilas. Be, kuwasa to sa akong bag, be. Ilam na yun ang itimanan. Ako ato. Binakuha nila itiman ng chinilas. Ipagawas. Happy na ako ka. Sa, mga sugda na nato nila. Agay! Wama ka man ng agay! Magagay mga first time, di ba? Akong panit na lokot. Sorry. Puta na ito ka lang kung ano ka ba papaligyas yun. Kayo, Robert. Ay, kalamian na, Robert. Ay, dugi-dugi na ginako na what my experience. Kadya lang. Lisura ni medyo idaran na kakimurag. Ang kumi murag lisod nag-aya. Robert, puro makagbatanon, paspasi gamay. Kadya lang, kailangan sakto. Robert, Robert, agay ka lang, Robert, agay, Robert, agay, Robert.
Balik sa atong istorya mga kaigsunan. Nakabalo ang akong anak, Trumpeta Bernie. Nga moto, nakigbalik yung go sa akong high school boyfriend. O nagkita mi balik tungod anang high school reunion. Daghan yung istorya yung anak. Kanag yung reunion. Kung akong asawa ko siya nga last na gitong reunion ni mo. Dili na gitong mautro. Kita saan mo si mong exit to. Last na to. Lagi ng mga reunion lagi yun. Mo nang nagpadayan among relasyon apan tago lang Trumpeta Bernie. Grabe naman ni Grabe naman ni Robert. Ay sige, nagitara. Ayog lihok diha. Kay mahiwi na tong paggabas ani. Robert. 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 Oh. Kaya pa ikawalo? Wow. Sana all walo. Di na makaya, Robert. Baliw ko sa kumpante, be. Lagga kumpante kay murag ni Saka sa Alcuban. Nahimong iring. Karon sa man sultian ng imong mga anak. Di ko kabalo kung makaya man ako sulti sa ila, pero barag di manggid siguro eh. Pero antod ka sa mantayangan eh. Sugot na ka nga perminti lang ta magtago. Makasabot na sila. Kung naigugma gin imong anak sa imo, di makasabot sila sa ibog kalipay. May man sila kay mga bata man sila, naman sila mga asawa, mga bana pohon. Nga mo aligran nila. Apan, ikaw. Ulit tao, magkuha may problema sa kuha. Diba? Kung imo ko naon-naon. Ako'y mo alaga ni mo. Ako'y mo buhi ni mo. Kaya na ako na. Kalipay, ako'y hatag ni mo. Dili ka sakit. Kung naigugma gina ang imong ginikan o imong mga anak, makasabot na sila. Makasabot na siya sa imong sitwasyon. Di sad ko kabalo lagi ani. Pero tama ka. Kailangan na nang konsultian sila. Kailangan na nila may bawaan. Nga malipayon ko karon sa akong sitwasyon. So tinood yun ma ang akong nadunggan ma. Nga nagbalik mo anang imong batchmate ma. Abi ko ma niyong kasawa nagsaad ka sa mo mga dili na ma. Pasensya yun, anak. Pero unsa ma? So kikalimtan na nimo si Papa ma? Manisukad ma si Papa loyal sa imo ma. Si Papa gibuhat ang tanan para sa imo ma. Gitaghatan nindot nga kinabuhi ma. Pila ka loan ang gisudlan ni Papa ma. Daganay ni balibad sa iya og mag-co-maker. Bisag unsa na lang ang networking ang gisudlan ma. Pila ka downlines ang iyang gi-recruit para lang gid mga mabuhi ta ma. Di baliwala nimo na ma. Bisag unsa na lang iyang gibaligya ma. Kasabot lagi ko. Pero anak, may man mo kailangan mo yung mga kaugalingong pamilya. Pero ang mami ni mo
Sama? Asala lang ko. Kinsa may mag-atiman sa imong mama. Wala may problema kay ulit tao man ang imong Papa Robert. Ma, ayoko tawagan Papa Robert, ma. Di na ko siya Papa. Anak, tama masabtan nimo ug madawat nimo. Nga nasag ko'y mga panginanghalan, nasag ko'y needs. Sige, musugot ko, ma. Basta mo masulti ang panginanghalan, okay, needs. Panginahang lanon. Pasensya, nidako ko sa US. Ma, di na ako na madawat ba? Di na ako na madawat imong bagong bana. Kung imong ginang i-insist, ma, kung gusto yun kang mag-uban mo, kay imo man ka ng kalipay. Ha? Sige, bahala ka. Pero kalimtin ako nga imong anak, ma. Ayaw na ko ituring nga anak. Ituring lang ko nga angkol. Ayaw na ko tawagan anak. Angkol ang itawag sa ko kung